Hala, perti naman yung hugawa sa palibot sa kuang mansyon. Naapay mga silhigon. Ang akong bulak, wala gyud nako na atiman. Basta ba yun yung mahala, palangga biya kay ko ni. Murag panahon na yun na kuha kong trabahante, babae o lalaki. Isa ka hardinero na muat ni mandri sa palibot sa akong mansyon. O isa ka babae, magluto, maglimpyo, maglaba diri sa ako ang mansyon. Tama day, magbutang kong karatula aron mahibalo sa katawhan na nangita kong trabahante. Siya rugway mga apply ani. Diri ko ni ibutang para makita nila og naay mo agi. No, wanted trabahante. Isa ka lalaki. Tama-tama kay lumita ko kong trabaho. Mga apply ko bi. Naa ba kay tao dito para makapang-apply nako? Ayo! Ayo! Uy, Brad! Mga-apply kag trabaho no? Lagi unta, sir. Sa may nahibalaan mong trabaho. Bisag unsa nga trabaho, sir. Round ko. Round ka? Tinuod? Lagi, sir. Sa ato pa. Dili ka pwede sa atop. Kay maligid ka. Bisag unsang trabaho, sir. Kaya nako. Ah, mauba? Dawat na ka. Ugma, pwede na ka magsugod. Tinuod ka, sir. Yes! Nanadjud ko'y trabaho. Ugma sa buntag. Magsayo ko di ari. Sige, sir. Kay mangandam pa ko. Atus ako. Ako na nang i-check. Kay nakakita naman kong trabahante na lalaki. So sa ato pa, trabahante na babae na lang ang kulang. Agad balay ni Senyorito Dudong Pawiks, uy. Sayang lang balaya ba? Kay way nagatiman og limpyo. Nindot ba ya unta? Diri ko mo agi bi kay mga bukog tubig sa balon. Uy, hala. Nagwanted man din sila og trabahante. Gichikan lagi ng boy. Tama-tama pod. Kaya nang hinahanglan po kong trabaho. Mga apply sa kudaan bi bago ko mga bu. Ayo! Ayo! Dayon si ato. Kuanong ta sir ba? Ops! Ay na, lausa. Kay dawat na ka. Tinood ka sir? Yes! Kano sa ako magsugod sir? Ugma sa buntag. Balik diri. Hay, salamat. Sige sir, anis ako kay mga bu pa ko. Karon, malimpyo na gyud niya ang ako ang mansyon. Kay naa na ko'y trabahante.